payag akong gitukod dito sa luyo sa bungtod. May atok inilakogon, haligi kawayang guod. Ug ang gamay na kong kaingin, gitamnan kog mga saging, namuhit kog mga hayop, baboy, manok, kabaw ug kanding. Kung ang adlaw mo salok kagati, ondayon mo tikiyok, ang mga manok mamatok, ang hayop sa pangatulog. Iningabot sa kaadlawon, ang manok mo tugtugaok. Oras nas akong pagbangon, magluto akong tinughong. Ug dayon ako nagninyo kaminyoon nga tinuyo, kang nanay kini nga hangyo, kang tatay kini nga sugo. Ang tinuyong kaminyoon ginikanan, mabuy agdon, ilang kining sabot-sabutan, ug kaslon kung magkauyon. Ang payag luyo sa bungtod alang, kanamong magtiayon, mauy salag sa kaminyoon, aron po'y ang nga malipayon. Ukon kami kinasal na among tunan, ang gugmakay kaming duha gibuyak, ug wa gani magkain.